Balik trabaho na si Mandaue City Mayor Jonas Cortez human siya nagka-COVID-19 sa ikaduhang higayon. Midasig siya sa katawhan nga magpabakuna aron maproteksyonan. Ang detalye sa report ni Nico Serino. Pipila ka adlaw na sukad nakabalik sa trabaho si Mayor Jonas Cortez. Kinihuman siya bag-uhay lang nga nagpositibo sa COVID-19 ang ikaduhang higayon niyang pagsinati iniini. Nagpasalamat ang mayor nga dili grabe ang sintomas nga iyang nabatyagan. Wa gyud ko gipamati no. Kato lang napagaw-pagaw sipon gamay. Other than that wala gyud. Dugang niya gumikan kini sa kumpleto nga doses niya sa bakuna, lakip na sa booster shot. Maong dunay awhag sab sila sa mga wala pa nagpabakuna. Salamat kayo nga nakakuanta sa atong vaccines no twice plus booster shot, so dako kay tabak. Bukas Lunes hangtod Biyernes ang mga vaccination sites sa Mandaue. Sa miaging simana lang napun-an og laing vaccination site ang syudad nga naa mahimutang sa usa ka mall sa Barangay Basak aron masilbihan ang mas daghang mga tawo. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.